Tulo ka sundalo ug upat ka sakop sa Mora Islamic Liberation Front ang patay human nagkaengkwentro sa Barangay Ulitan ug Kayanpukan sa Basilan. Dugang detalye atong sarong pinaagi sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Yes, Sara, milungtad sa tulo ka adlaw ang bakbakan tali tropa sa Philippine Army ug MILF sa Ungkaya, Pukan, Basilan. Gipasalig sa Western Mindanao Command nga naresolba na ang wala pag sinabtanay ug walay kamatuoran o posibleng spillover sa Zamboanga. Patay ang tulo ka sundalo sa 64 Infantry Battalion sa Philippine Army samtang 16 ang samdan human niini gikaengkwentro ang grupo sa MILF sa Barangay Ulitan, Ungkaya, Pukan, Basilan. Samtang upat usab ka miyembro sa MILF ang napatay sa maong engkwentro, samtang dili pa masuta ang nasamdan sa tulo ka adlaw nga panagsangka gikan Nobyembre 8 ug naresolba lamang niadtong Nobyembre 10. Matud sa acting commander sa Western Mindanao Command nga si Brigadier General Arturo Rojas, nga gusto na kuno mobalik ang maong grupo sa MILF sa Barangay Ulitan kung asa nahimutang ang MILF community, kung asa anaa usab ang ilang banay. Sumulat sila na they plan to return. So ang usapan, okay, wala namang problema, but please do not bring firearms. And we learned that before November 8, yung usapan na pagbabalik nila, the night of November 7, we learned that they returned and with firearms, no? Na yung firearms dapat nakatago lang. Wala kuno nasunod ang kasabutan hinungdan nga giadtuan kuno sa commander sa 64 Infantry Battalion sa Philippine Army aron makigistorya sa miyembro sa MILF. In the morning of November 8, nagpunta ngayon doon yung commander ng 64th IB with the vice mayor ng Ungkaya, Pukan. But before the dialogue, they were fired upon. So that started the engagement, no? Which continued the whole day. And of course, ang instructions natin sa kanila is not to escalate the situation. So do not use yung mga heavy capabilities natin, no? So nag-defensive position lang sila. Tungod sa kalit nga panagsangka, daling mihiklin ang mga apektadong residente sa Barangay Ulitan. Personal nga giadtuan ni Brigadier General Arturo Rojas ang lugar aron maresolba ang wala pagsinabtanay. Hinuon alas 4 sa hapon ni adtong Nobyembre 10, naundang ang bakbakan pinaagi sa kasabutan sa duha ka grupo. Yung yung incident in Basilan, which happened November 8 to 10, is an isolated case naman, no? Doon lang sa sa Barangay Ulitan. They were asking if this will create spillovers in Zamboanga. So, wag na nating isipin 'yon kasi yung MI naman na yan, partners na natin yan, no? So, malayo na yung nagawa natin. Malayo na ang pinanggalingan natin. So, etong cases na to is another test nga. The mechanism is working. Yung armed forces nyo dito sa Western Mindanao is fully committed sa agreement, no? So, kaya mabilis din nating na-resolve agad yung incident sa Barangay Ulitan. Sara, ang tulo ka sundalo nga namatay ang gikuha na sa ilang mga kabanay, samtang ang mga samdan nga sundalo ang gitagaan og Wounded Personal Medal agig pag-ila sa ilang gibuhat. Sara. Okay, dagang salamat Krisa Dapitan.